Hi guys, hi mga kahayahay bitaw. Adung hapon nitong tanan, Sabado dayron, October 18. Sa padung na pud bisag gawas kay naaman si tatay. Gawas mi. Magbata to ha. Guys, sabi. Nagamong kalabo, alugbati, buwak, tambukas kalabo oy. Pada ada yang tanani mo gula. Karong na sa duaan. Kagot ni Taragot nak. Kita kagot nga boros. Ha? Kita kagot nga boros hinay. Hinay ba? Mako mananggot. Kita si jagot. Dani ko sa una nag-exercise nak sa di pa kasud sa tijan. Dani ko sig suroy-suroy. Buntag og hapon nak. Labong man. Wa man mahinlo eh. Sa una guys lamdag ni kay maamanig na sunog. Kani og mainit og tuod. Sunogo na pod ni. Nana may bungag mga saging. Kay bulang hoy to ah. Tinanom na sa taga barangay no? O taga kuan, outpost. Mau sunog. Pau. Wala ka daw. Yung payo, ilagay mo sa ano nakaka. Tricycle. Hindi kang gulay eh. Gulay. Step per kilo rambutan.
Saging. Nanapay ko ang lari. Mamihan. Ay, shocking. Daw, ngayon namin ang saging. Lutong. Di ba yung ako, di ba kumuha ko ng may pinasok na ako ng Martes. Oo, hindi tayo nun. Pati tayo ng Martes. Diyan na damis bay guys. Lagi dali-dali mi kay wa midang pajong. Kay tulo naman jud ka pajong gipangwa ni tatay. Diya mi pajong nga duha ka buok pinalit sa Shopee buy one take one to. Giwa ni ja. Palit da na po isa ka pajong violet ang color. Giwa pud gihapon. Diyan nga lindahaw magkalit. Sus dili kay wa ning bunok. Dili kay nagdadapog lampin pandungay. Ikanis tatay, labaw pa ni 60 anyos. Galimtanan o malimtan pa rin itlog dan iwa na. Kawat na. Mas pasahiro hayahay. Tigog man rin pajong. Kita naman nanong tayo pajong. Yung tani ang dali-dali po may gawas. Nalindahaw naman ng pagkalito. Lagi klarong panahon. Ganing adlawan po. Buntag. Taas ka dyan. Arang inita. Turo na yung alindahaw. So guys. Papadyo ko ka move on sa amang kuan kay na pamigipang sipon pamigipang ubo. Puso jud og mga ubo sipon kalos kinuma jud mi kay wa may mga hilanat dari ang sepesyos. Kuwex na pod gikan karon nga umapunisan gidasa ijang pidya kay malagi tong ubo po gisipon ga. Uso naman po do nag-ubo-ubo na pod si jamo na lang magipainom og kalabo. Kay sa panahon siguro pod wala galing gawas-gawas ga mao gihapon. Ako pila na po sa gabi ay nagpislango. Uso derog ubuhilan at sipon guys. Muna ang pingin yung mga anak labi na itong mga gagmay pa. Kay hini pag ilang immune system ay pag adyo makasukakod. Mukha matakdan. Kumaya mo di sa laman mo gawas. Wala di naman dyan importante. Muhay ka? Hi. Dali. Hi. Ano yung mag-hi nga nangaot mas ilong? Hi! Jesus! Hi man! Hi tita ninang Mons! Jesus! Sari bang manikma man? Nasa na species tayo, manikma naman tayo. Hindi guys, kay tengad lagi ron sa kuan niya. Kinahalan ko nung mangandam, kaya nalagi ko na ibigwan. Mangandam na lamang po tag anam-anam. Kay inja dyan pag kuan, madyo man dyan makasagang ta. Kay napaborita yung mahimo o linugo na gadget. Kaya uso man lagi rin galangingan nga emergency go bag ko no. Nag-amag dyan na siguro o sa bata in tawon. Diyan nanguan ako bag kay mong siglanas among andamon na po o anam-anam o palit o kasi mapalit dilata, tubig. Sako? Sweet sako? Biskwit ko no pod o kanang mga gamit nga essentials. Di man na ingag makiuso guys ang saan taman nga mao man dyan ako andron labi na kada scroll na sa social media mura man no pukog mamo paggadyo po nang natay inandam kay mas maadyo man og di magamit kay sawa gadyo tay giandam total di ko na madaot labi nagnanatay bata karon jud panahon na guys na katalagman gara jud kagaoo kay natay bata kasi nakarelate diha. Nisa de gado din na natay bata kay para gatong nanguna sa bata. Siguro nakabantay man siguro pud mo nga kadakuan na dyan na mga emergency kit, anja mga importanteng gamit nga imong magamit. Labi na og nga nagsimba ko magbakit-bakit gado og naman jay katalagman kay di man jud na nato kapugngan og pag kinaiyahan na gado mo ay magsudya. Anja ugat nga pagampo kanunay nga unta di sa dyan na mahitabo kay nagmay pato mga anak wadyo lang mag 20 na precious edad kay pwede naman si mo cover pwede na sa mo protektas dyan kaugalingon dahil nga ning gamay pa wapain taon na buong sa kalibutan ay wa man lagi makatag na og ano sa mahitabo sumaadyo po ng makaandam po ta isag para na laman nato og labi na sa atong anak kay aron
magkainin sa manggani madura ba jud natay kadaganan diretso nga atong kuan wara baga jud kanang kita-kita ra jud magluwas sa atong kaugalingang pamilya. Anda guys, mga kahayahay di ay katong niingan nga hayahay kuno ko, hayahay kuno mi. Anda hayahay jud mi kaadyo kay bisag arang naghana na yung problema mura ra gihapon wa kay ipaagi ra magkatawa. Bitaw sa tinuod laman jud hayahay jud mi kaadyo bitaw kay nagpudyo ko mi darig bahay way abang. Anda ari ta diri magkwenta ron. Way abang lagi pa damang bahay pero agam mo jung kuryente maabot sa nagtag 2 plus. Kadto lang man jung panahon sa ting init mga Mayo nga na itong mga panahon na Hunyo, Abril. Agam mo jung kuryente dato na mayag pag jud ni abot nakaabot jud mi tag 2.5 kapin 2.4 nga na. Diya karon 2 plus. Mo nang nag-igor jud din tapos mi nagapas-apas sa bayranan. Di galing mi makabayad og judit kay mo lagi nang di pa lagi maapas. Diya mo pong tubig 15 na sa katapusan makuha dyan na namog tag 390 nga na or minsan og panagsa sobra pa kay tag 130 man lagi per cubic sa among tubig. Diya ka na po among kuryente guys tag 25 po na per kilowatt. O nang wa lagi pod mi nangabang narigbay pero napod mi na lumos sa among bayran sa tubig ug sa kuryente. Kaya saan taman nga ilamang ginegosyo kay di pa man lagi mi direct sa Meralco kay relokasyon pa man lagi mi dari di man mo taod ng Meralco basta ingana. Nakikunik ra mi das likod sa das likod nakikunik ra pa na sila dito sa main sa Meralco mismo mo nang pagamot na rin sa amo 25 na. Okay. Siyempre ag tag-ijan ay patong jaga mo kung gikunikan dari sa likod napod sila patong mo nang naingana na halos times to na sa Meralco gamang per kilowatt dari. Nga pwede ko namin mo reklamo kay napadya excess dagko nga naman may mga submeter bis ang dako anak ko per kilowatt nga kung mo reklamo pod mi guys wa pod mi laing kabalhinan og kintahay mo reklamo mi di mangyapon na maaksyonan kay mao naman jud kuno na kung na pala may choice na kapilian nga mobalhin okay ra pero magkabalhinan saan nga ilas kitchen pero renta lagi lain na napoy laing grupo nga nagkuan sila ila tag 30 na pag ilang per kilowatt samot akong problema pag ila kay dagko pag excess labaw di man jud ta maka reklamo kay saan ta man nga iguro man ta nakikabit matas manipulasyon matas man saan nga di man mi dari sa kanang negosyante bitaw di man pud sila maluoy nga pila ra bas Meralco tag 13 ra man unya abot naman dari 25 nga kaya nanginahanglan man lang kita sa unas pagpakabit na ho dato ni sponsor na ho katong follower po dya mga to nakapakoni ko nag-among kunik adto nami down payment nga 2,000 dya na ibayranan nga 1,000 dya aga namang down payment nga 2,000 nag 1,000 to na sa main ag 1,000 pod na po dari sa karing nagkunik na mo naningingan nga diba lupig pa man po yung nagmeralco saan taman nga kung tayo choice nagkita may nagkananglan sa labi na karon nga na bata precious di in taon na matugog way hangin saan na laman dyan mo gami kurente tumis gawas mga tuog kay bisang gali nagmay hangin di magsige mga kalungsingot mga ligihapon na puro man naglukdo og ayos pagawas ng bataan na siyempre hanggang mo pang konsumo napay gasol wifi sa isa kabuan guys ubot hanahanaan agkita kuwang rajud sa mga bayranan dyan napay needs samot naron nga nanay bata kaingan lagi ko og nano ko'y partner kay kog mugan-gaan ba kinabuhi di man dahil noon samot nagnay bata kay nanad sa kay responsibilidad na kay palitanan nga importante para niya madyo pa de putong sa una sa nag-inusara ko kay makapadala mo ko sang ginikanan wa na ko yun na lamang ko galingan dyan nga nakaron lahi na maong di dyo ko makaingan nga hayahay o maingan pala magwaybayran nun o mga bills nga na o kaan ray ginahan na makayan po kong hayahay dyan ka na lamang dyan mong bayranan mo na isa nga di dyo ko makaing hayahay kaya mag-uol na gali ko
hapit nagkatapusan ang jadi pa mi kabayad kaya ang jaga putlan mi. Dugay raman dyan na nahang kuan guys, ingana pero wala man ko nagsaba. Pero di ko ganahan maingan nga, may maingan nga hayahay ekonomi, dya, hayahay, dya, laugon, nga na di ko ganahan ingan ng istorya kay ug ako Gina, di ko kabalibad mo nang di ko madato og na manggali ko daghang kwarta kay taman sa maluoy ko ang hatagan nga na di kay mingag laugon ko no. Siyempre lahi nagpanahon ron na nakoy anak. Nanay responsibilidad nga may unahon, nanay priority ba nga na. Di man jud pud ingon og naa jud pud tay sobra-sobra kanung di lagi pud unjag kita ara pa natang lisura sus mura na manggali kog nalumas kay siyempre mag-oo ko kay pila ray kita sa mamasahero unja kuwang pagani. Kukwintahon jud buot. Amo na magaling gibahin-bahin karon si manaha ijang biyahe para sa nas kuryente sunod si mana nga na kinahanglanon na pang presyo sunod si mana bugas na pod nga na kay og di man dyan na namo makasa maunang di ko ganahan nga ing naghayahay ko kay inapas intang pod bing makabayad labi na sa mga bayran ng importante kay lisod na labi na ng tubig o kuryente mamanjanay amang kinahanglanon dire pagkaon pa siyempre kada adlaw ara na magali namang tipira na makaingan jud ko nga grabe di pa jud ta makaapas atong bayranan nga tipid na galita kaadyo bata na lang mga di tumanon kay di man pod pwede magbalik-balik o gijang pagkaon kay kung sabawan na siya isda buntag taman gabi nagkaugma og imong gihapong bahugan iluwa-luwa nagluto diyan na siguro balik-balik ra nga kinahanglan ba sa puning bata nga kanon nimo prutas pa ka nagulay nga na di man jud pwede og madyo pareha na tang dagko nga pwede ra ta magbuwad-buwad kaog noodles kasi jadi man mo nang sa katong niingan nga hayahay ekonomi aron makahibaw kag ansay mong kuan kaning kamot pud mi nga makasurvive binda ng adlaw nga makatuog na mi ng kagabi na nagkaog malain na pong kinahanglan bayranan ingana da ani ang pag-vlog in town tagpito ka buwan isa in town ko makaseldo samot na karon kay wa ko kadyo maka video ako kadyo upload kay mo malagi na remisod permi diyan sa man payhang upload lagi narami danis kanunay siga tubang abi nagkamera precious duha mabilin narang kahagard na kajugnaw halos di naman lang galing tapan makapanudlay unang karon sa janggi lasag maadyo og unsay kanabuhing inahan labi na kanang ikaw ra nga wa kay masampit kay siyempre kami ra man jang duha sa kay dari unsa mo biyahe siya nga kanang kami kamera jud ba may panahon nga lami ni mo ipoy jang lami man jud tong na kay masampit anta lili asag bata kay motuog sa ko nga na ba mo nang sulti tong uban nga giunungan sa ilang mga ginikanan nga nibantay sa ilang apo ginikanan nga nibantay sa mga bata kay aron ikaw di ka kadyo makuan kuha 1 year and kuha na special sa hapit 1 year 8 months na sa hapit karong pizza 20 pero Laban din na. kami ra jud in town bisag sakit naglikod binhud naglawas pahit raman gihapon unsa maganahana pa jud kas na pa kay mga bayranan daan sa na imong ipalit dan ang kinahanglan ng media wala di ko ganan nga miyag ijahajan kay wadyo mo kahibaw sa tinuuray nga panghitabo sa ako pa'y nagsugod og panarbaho og unsa jud ko ka kuan sa ginikanan madugali kay ning hapit na kuning 40 ay ha pa ko nanganak ay ha pa ko nga ingag nagaling to'y panahon nga nakaluag-luag wa man galing na sila na talikdi siyempre karon inapas pagkas imong obligasyon dahil na sa imong priority ka na kay anak nga sila may tumanon ug wa gyud tay mahimo manang di ko ganan og naidahang mga istorya so suga ko ba di mahayahay di na ko mapudyo daning lugar kay dahil ang dagko ami kadug bayranan bisag arang pobre hara na mo darig kurma pero aga mga bayranan ang dagko lupig paminas Corbis Park nagpudyo kana lamang mong tubig kanang tag 3 ka cubic amo magamit sa usa ka kinsinas tipid na namo napajisahay makaduha rami kaya aron laging di ka jud kag bayranon damong kuryente tipid na pero dako gihapon kay tungod mangud sa
napoy dagkang excess nga na ang dagko pa jud per kilowatt. O nang dinhing dapita nga ni ra manggod ta sinabtan na yung say maadyo nga na di kay napay daghang mga istorya nga kuan nga wa galing sila kay bawg unsay mga struggle kada adlaw sa imong kinabuhi na kay bation islango na kay likod usay din ani mo matulid sa kabinhad pero wa kay masampit ni suspicious be kay kuan sa ko ginhawa sa ko na hay jutong kauban hang nanganak pod ni cesarean kay hantod karon isa na katuig kapin ilang anak pero nagihapog ijang inahan naglula nagbantay sa bata. Hay kaya ginahan pod narapos bye. Nahihirap si nanay na. Nagkamo sa nanay na. Hanggang mo nga Kaya gibawa na pala madagi nga ni sus madyo patunong ng anak ko 18 pa ko edad kaya ron hanggang anak ron dako na balag asa na ko mulimpan o panarbaho kaya ron makatabang ko kaysa itong nakinahanglan dyan kaadyo kay lahi man dyan karon labi na sa panahon karon grabe palitan kanang imong 1,000 kanang 1,000 ni mo sa isa kasi mana ni precious kuwang ra labi nagpalitan tanan ijang kinahanglanon dyan asa pa agkonsumo pa unang iampo lamang ko ninyo nga madato bahalag di ko madato basta kanang masubra-subra lamang gahang kwarta kay arong kanunay ko makagahin wa may madengag nga may ngaglaogon kay sakit sila sa buhat nga laogon kay maluoy pa mga litag laing tao unsa pa ka atang pamilya nga na aghayahay jud karon guys ang makitang hayahay karon kanang naidagkong kita kada adlaw unja way mga gipang buhi way gipang gastuhan ilarang kaugalingon ganahon na mana anak ko makayag sa tong hayahay labi na tong mga negosyante nga dagkong kita unja di man ko pareha sa uban guys nga vloggers nga dagka ng sweldo kay madyo famous ko nga di man kani nga vlog ra man ni nga murag ko arkansya ra kay tagpito 8 pa ba sa kumakabuan sa makasweldo unja madyo ray pagdakog sweldo nga madyo naman maka 4,000 ligo ra makatungtong og $100 sa 7 ka buwan unja kuhaan pag-tax sa US kuhaan pag-tax nagabot sa Pilipinas pila na lang may makuha mo nang sa itong niyang hayahay wala man dyan mo kahibagon sa kinaod nga kami mangani sa haydari o magpalit nagpandisal huwag na magali masobra nagkaugma amo ra magali nang initan di sa amin mo palit kaya arong masa ito yung mga ipamahaw kaya aron naman dyan makatipid kay lisod bagod kadyo kay nabinag na kay bata bata naman dyan mo siguro o wakaan si jag healthy kay gamay pagod na ijawat di naman dyan pud dali-dali katakdan og sakit kaya ba man dyan importante vitamins ni dyan nga na pagkaon pud ni healthy gani kaya wala nga nas precious makainom og gatas kay hamon ng breastfeed pa manggihapon na siya munang samot pa og palit pag formula milk asa nakaha mangutkot na gajas bugan arong maka kuhag daw pasalamat na naman po ko kay di po nagsapilian og nay gulay bisag maglapo ra mig alugbate nga na mukaon siya kay pud mo reklamo sa mo sige ra pud ka itlog kaon maninom po wanang karon good vibes laman ang tapos tapirmi inampo ay nga anta di sa may tabo ng mga ilang giingon nga dagkang katalagman kana ilang giingon nga dabiguan lado sa mga sakit kanang bas kaglaman gyapos kanunay bisag parang lisara na takadus mga panginabuhi pero importante makasurvive gihapon ang adlaw mo nagingog grace of God ra gihapon kay bisag arang lisara dira po na mahibawan nga maka-survive ra dahil po mayroong adlaw dahil nga na karon ang mga problema gamo na pong bills di ra po na mahibawaan makabayad na lagi may di pa maputlan so nang makahibaw na dyan mo og mahayahay ko kay og mahanjo mo di na dyan may kabalibad di na dyan og mahayahay ko di dyan ko kinanglan hanjoon kay kamaw dyan ko muna huna o sa Tagalog pa na ako'y kusa og sa English pa masa na tay initiative di nakakinahanglan sampiton og naam galing kay mahimo kay siyempre maganahon na pagkalabi na sa imong pamilya nga nagkinahanglan po ora na murag isa nakarelate diha sa mga ingana nga siyempre muna po ni mong lisura naning kabot lagi pagkagkamo makaginhawa
Kaya di na ba sa pagka makatuog maganahan nga. Nana po may bayran nun, ang bata, nana pa'y kuwang, nana pa'y palitan nun, nga na. Bitaw, share lamang po ko ninyo guys, kay medyo po nang kung gusto itong niingon nga, makapananaw po dani, aro makaibaw po nga. Nga na. Basta, hindi nagaling ko kinahanglan sampiton, nga nagaling ko mapahinangad, hayahay na siguro ko na ng panahon na. Kaya di na dyan ko kinahanglan hanjuon, naamang gani. Karon, pasensya ay salaman dyan ta, kaya saan taman. Nakaibaw man dyan siguro mas unsay dagan sa panahon karon. Jawa po tas probinsya, watay matuba nga saging, watay maipo nga bayabas, watay mapangadjong nangka arong mautan. Nadjad hinong may libreng utan dari kanay mong alugbati. Way paghubas. Mara na kalibre mi diha. Ja napoy maingan nga ngano kunong di mangulig buhol og lisod man day dire. Ug adto pud mi sa buhol guys, wa pud mi ditoy pangita. Dari bahalag hinay aginod basta kay na aji pangita jab dito may magansa man mi dito. Napoy maingan nga mananem lagi ag napapayjota katamnan. Ja og mananem ka sugod pa kag pananem nabalay pag kay kitaan ritso mas madyo man dyan ng umuli manggalig puhol kinahanglan na napay ikasugod o kinahanglan napag kay magamit samtang nagsugod pa ka og panggarbin kang tahay. Pero ang ano na musamot pag kagipot kay wa man pud mi dito ikaw galing ng jota. Ja kinahanglan pa pud og asa mong jota nga na kang tahay kung mamingan magaling nga tugbuhol. Diyan nag-abot dito na ba di pagmikitaan nga wa man lagi pod. Nasurte nagrasyahan naman sa dito among pag-uli das pagbakasyon kay diha lagi po inaluoy na mga makauli mi. Murag nakaloy ana pod binga dito mi. Diya pila mi kabuhan dito. Diha po painungod na mo pagkonsumo o panginahanglanon ni precious. Diya muli dito kinahanglan man jud pod nga na kay bala. Kay arong sugod man kang tahig pang garden nga na napapag kay magamit nga kwarta kay kung sa mga dito kung nag-abot og nabaday kapangitaan diretso nga wa man pod samot pod sa buholon grabing halag mga baligja mura naman nung pagdala rito medyo pa deres Manila kay napay bugas nga pila to tay 34 napay bugas na rin 34 basta di lamang pagka magpili og unsay lami sa bugas. Bubintaha pa pud puro diri pagpaliton labi naganakas groceryhan kaysa dito. Kasuma dito man lagi midyas ning agi, tako di pud kalahian. Tumamalit mig vitamin C precious nga na diaper. Mas bubintaha pud ang palitonon diri kaysa dito. Labi na tong mga dilata. Mga sabon nga na. Na siguro og persyahan sa Ginoo og makauli jud mi og nagaling mi bala og na pa may magamit samtang gusto man dyang mag-garden pero di ko sure kay wa lagi may mga jota sila raman do wa man pud na sila jota nabaday mo jota tay kaang naapod kuno sila jota naapod kuno sa kaang anja ako guys lisod pud nang manggamit ag di atang jota kay di ko ganahag makadungog og daghang istoryang samok mabitaw nang ako dis-adis ako ning abot naglain ra jud ko gaha kay di ko ganahag daghay samok daghay mga istoryang madungog nga na napaisahay imo ra pang kagaling yung pamilya istorya nimo madengag nga di kaganahan baka nang sakit bas denggan nabitatong ako bisag naginusara ako gipili dyan nahang to ako nagpudyo sa di hinuon kaila ag di hinuon nigan sa agdoo kay madyo pa man hinuon ning laing tao kaysa tinuod nimong pamilya o maluoy jud nimo kay bubati man jud kay naman jud tinuod nga pamilya nga bisagan sa kakamaadyo dautan gihapon ka na adjud gihapoy kay istorya nga na matapay gagatoy maglain kag imo kay magpudyo pa kang malinawon diay nga na may adto dito sa amo kan tahay kay na kung daghang juta sang lulo anja sa mo nang lulo di man naaho madyo lang mag napog koy isa ka luna ngayon imo og motrabaho ka nga kanang wa kay madengeg nga samok ning ako patamnon nandiyan na daghang istorya nga samok bay nga na kay bawa naman jud mo ka relate man jud mo nga na mo nang mag-anpo sa lamang patadanis kagipot kamot nila mo jud nga makasurvive kada adlaw
kay lisod man. Diya nga nang mangitag trabaho sa tay, diya kantay asa mangita. Mangita ka lagi, nagabot di pa katrabaho diretso kay mangita pa. Dari kay naaman jud po'y among grasya nga kanang tricycle madugali ka Luis kinuuron kay bisag ibo patong na adyo-adyo na dagan ng pagtaman kay mamalagi magansa man ni udi jud mo dagan magala magkaloy adi sa mga guba kay mga surplus ra ba ang mga parts Pang 50. sobra nag 50 among narot da ng pag-adyo da ng motor kay iba anay pa dahil ingana medyo pala may naka-down sa ami o bagong motor ba amang tanang baligya kay saan taman nga nahinay ka naman kaya mo lagi po ang biyahe ron labi na sige kaway klase kay daghan lagi po bagyo nga na bisag pagaling mo abot ang bagyo mo declare naman ang deep end nga wanay klase nga dako manggug gamit ang klasihan kay daghan magpasayro mga estudyante nga way klase pila raman ng manakay kasagaran sa mga empleyado na may mga motor naihap raman ng manakay pasayroan kanang wa jud sila kasakjan nga service kaniron na po yung mga estudyante nga na mga service pero daghan pagyapoy estudyante nga manakay ang tricycle mao nang di isa jud ta makaingag hayahay og dagan sa biyahe pareho pa sa una sa dito pa mi sa tika sa pami na dimulis dito jud noon kay ko sa biyahe dito sa wa pagisiras Biocor ag agianas Bilibid lakaron kay daghan namang ruta-ruta bahin-bahin na magruta mo na nakaangin nga gamay ag biyahe kay namubo na mo biyahe kay bahin-bahin naman pila nakarutang tricycle pag sa Bilibid lain nagnamasahero dito di pud pwede mo sud ng tricycle nga gidani tatay kay isa sang tricycle ato ra po na silang ruta di pud pwede buamban kaslain Tulo na, bayan main gate anja NBP housing anja lain na po dag housing nga ris biason mano kanang bihi sa una usara na guys kanang gidani tatay nga tricycle mo nang kusag ka jug biyahe sa una sa kami na dimulis katong wa pa na pandemic kay bisag asa man ka maruta pwede man ka moabot og nay pasahero magpahatid nimo karon kay lahi naman na naman sila kutob para nila sa tay bayan main gate na naman sila diha ra jud sila taman balik-balik pasahero sakay na paglain dito na to sila yung ruta mo na nakaangiron nga na kuha nagbiyahe napaltos di na pareha sa una unang sa uban nga wa kasabot sabot na laman mo kaya na dyan mong ipasabot karon naghayahay hayahay kay kagaling ang tricycle ko no walang pa sila kay bao nga og na kay kagaling tricycle ang jawa kay tinaguan nga pampaadjog maguba di ka kadagan arang paita oy unang siguro sa unang pareho pagbiyahe hangtod karon kaingan jud kog hayahay bisig makaingan pug kog kada semana og makinahanglan na ginikanan matagaan kay mukita man jud suma si tatay alas 4 pa nimo gawas na biyahe na uli pa jud alas 8 gabi kay say maminghoy pa jud kay mingaw kay ang daghanag mga tricycle sa gamay rag ubo ra gilang biyahe wanang bahala laman jud ginagmay basta kay naa kay sawa jud kada adlaw gas mugas to ba sa kada adlaw kay majud magwanta nimo isa ka adlaw di ka mukaon okay ra mi mga dagko ang bata in taon nangingan nga atong kinabuhi isig paningka kay nalaman jud ta karong labi na rong panahon na pero maabot man gali ang panahon nga nang di pa jud ta kuhaon sa kinahiyahan kanang karsada nga gitarbaho ron asam nay taming dapitay Buhay. naladyo pa day pagkarsada maabutan sa 2030 gusto pa kana pila ka tuig dag propose diha kaya karsada mo nagkatong diretso na housing sila mataas-taas naglang biyahe taas-taas ang pamilite pero wa pa man ay pusyong nangingan nga di na pareho agdagan sa una o sa karon sa kanya nagpandemic nasa tay? Para ni Bano jeep pa. Anja ko anong papod kay napaday ko ng payban og jeep manood. Hi, ikabi hi. Hi. Hello Mami Ninay. Kumusta naman mo diha Mami Ninay? Hello Tita Ninang Mons, kumusta man mo da sa Switzerland? Wa mi signal nagdaot taga mong wifi. Ano? Masa is? Masa man ba?
Sa timong singgo niya lang, bata, gitara. Ha? Bata na. Maunang grace of God, laban God. Yung emong gisaligan aron makasurvive ni. Diya guys, kaya ba ko nga nay mananaw dani nga silent viewers, salamat sa nakasabot, salamat pud sa wa nakasabot, hala pagbagot-bot laman mo diha. Bitaw. Wa ko kuy ka content pod. Maninga-ninga ni salamat pud ta pahungaw sa puta sa tang gibati ba kay ba man jud ko nga naay maminaw nga makasabot pod. Daghan ka jud salamat. Sa wa pud nakasabot, salamat lamas gihapon. Bitaw. Ja ano sa tataman guys, ja kita ket sa puta sunod vlog pohon. Maganaw na po ko gansa na po ihagi ka content. Katong anggingan bitaw ninyo desting aging vlog nga kanang naay tinglan mo utang ang jadi ka mo may nangutang. Nagduha-duha pa man ko og ha ba jang i-share ninyo og di ba kay injag ikiha anja ko. Pero di nalaman di man po to ingag makakiha kay tinuod mo po to jang i-chat nga anong maningil man sana nga di man ako may nangutang. So to guys, see you again on our next vlog. God bless us all always. Peace be with you all always. Bye, snack. Bye. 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 Kasi mo na yung buhok. Uy, marami kagkag mo na yung buhok. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye sa. Bye-bye. Bye. Buyers. Sa di naman nung bye-bye. Bye-bye na.